Naging mga parents nga grabe og standard sa panahon nga sila nang eskwela, wa gani po sila nahimo tukod. Usa man na sa makapadasig sa usa ka estudyante, sa usa ka anak nga magtarong og eskwela. Though di mo gud makaya pud niya kahaog ka ng masod yun siya sa top, pero at least man lang nakita niya nga seryoso ni eskwela ang iyang bata, wala nagligoy-ligoy, wala nagpaapas-apas sa maestro, nga grabe ka init, magapas-apas ang maestro, ang project, pinahilula pa ang project, nga tabangan pa sa mga classmate in town, yung mga pa'y masuko. Kung nakita nimo parents nga naningkamot ang imuhang anak, inyong mga estudyante, dapat i-appreciate ninyo. Di kay dapat fair, patas dapat mo sa inyong mga anak, di kay porke ang inyong usa ka anak, inyong pasuhan, inyong kanaubanan inig paso kay na-awardan, na top, na with honors. Kunya inyong anak nga dili ka mao, di ba? Anak magsugod nga naay rivalry, naay conflict. Moabot ang panahon nga ug di na makaya sa bata bitaw kay manguha na siya, manghingampa na. Lay mo nga na siya, mangwinta nga kanang ipamukha sa imuha nga dili mao ang imuhang parenting. Dapat batas gud ka sa imuhang mga anak. Kung magpalit ka og sanina sa imong anak nga usa, palitan nimo tanan. If di man ma-afford tanan, unya na. O magpalit ka og makaon sa usa, makaon sa tanan. If ikaw maoy mo paso, maoy mo kuyog inig paso, ikaw po mo kuyog mo paso sa imong anak, bisag wala siya award nga makuha. Di ba? Ini gamay nga achievement. Ikalipay ninyo, kamo mga parents, ipakita sa inyong anak na nalipay gud mo sa gamay nga achievement. Dako na kayo ng achievement nga so sa pila kay years nga giagwanta sa bata mo eskwela. Wa mi ta kay bago si struggle gyud sa estudyante inside sa classroom.